Good morning guys, ani ako karon sa car wash area. Kay matud pa ang hinluan aron nindot ang imuhang New Year. Mausab kini sa mga belief sa mga katigulangan. Kaya kinahanglan og adunay New Year resolution. So aron matangtang ang mga hugaw nga dili madala sa New Year, gihugasan, gikarwas, submital ang maong sakyanan aron sa paghugas, paghinlo, pagbilin sa mga hugaw nga misulod sa miaging tuig aron sa pagsugat sa bagong tuig. Kasagaran mao kana ang mga ideya sa mga katigulangan aron nga mahinlo pag-abot sa bagong tuig. So main usab ka na to, kitang tao aduna usay mga ambisyon, aduna usay mga resolusyon nga pagahimon. So ang mga mahimo nga pag-abiyaan sa maong mga tuig nga gidala inigabot sa bagong tuig, mohimo o mga commitment nga mawala na unta sa maanang pag-inom-inom nga diin mahubog o panigarilyo nga dili mapugnan. Kung paningkamutan mawala gyud kini. Parehaani nga gihugasan aron sa pagwagtang sa mga hugaw sa mga tuig nga mipilit ang maong mga abog sa iyang kalawasan. Kana no, first time nga hugasan ang sa makina nga banda. Mahugasan na siya every year. So tanang mga hugaw nga mitakboy niya sulod sa katuig ibilin aron pagsugat sa bagong tuig. So mao kini kasagaran no, pag-abot lamang nako diha nga dapita sa Carwaseria diha sa Magdum Mankilam, nagalumbay ang mga sakyanan. Kung gipangutana matud pa nila, maayo na lang makuhaan ang hugaw ug mahabilin ang ginagmay pagsugat sa bagong tuig. Dili kayo grabe nga daghan kayo. So guys, ato sa mga naobserbahan, na sinati, na agian, mausab ka na ang mga ideya sa mga katigulangan nga kung mahimo ang mga hugaw nga naa sa atong mga una-una mahabilin o dili na madala ngadto sa bagong tuig. Mausab ka na ang giingon nila og New Year resolution. Apan kung maabot na gani ang mga kalisdanan nga dili mapungan, nga dili makontrol sa human nature, miingon na lang dayon, I can't do it. Dili gyud ako mahimo. Kay dili mo na to mahimo atong itugyan ngadto sa atong ingnon ta labaw makagagahom. Kay He knows everything. So before we continue guys, I'd like to ask from your heart to subscribe and share my YouTube channel, likes, hit the notification bell so that you will be informed if any new video is uploaded. Okay guys, so I hope everything is well and we will be having our New Year prosperous one and a happy with the family. Mao na ang ilahang rest area sa mga karwas kay sa atubangan mapuno naman sa mga abang na tagiya. So na spare nga rest area na usab parking ang mga motor sa mga trabahante nga mao'y naghugas sa maong mga sakyanan. So diha no ana usab sila
hingnon ta nga gamay nga kantin nga kung gutumon ka pwede ka mo kopi diya sa may atubangan. So salamat guys sa inyohang pag-uban kanako ni year 2024 og atong sugaton ang year 2025 nga hinlo nga nahugasan ang inyong mga sakyanan, ang inyong mga so bye, see you next time. God bless everyone.